Tungod sa dedikasyon o commitment sa pagpenerbisyo, laing garbo sa mga talisaynon ang social welfare officer sa syudad kinsa giilaning baguhay lang nga outstanding social worker in the Philippines. Kini ang report ni Femery Dumabok. Bida sa mga talisaynon ng 62 anyos nga si Felipa Solana o mas na ilang bibeth sa mga suod o kauban sa trabaho. Siyang napili ning tuigang outstanding social worker sa tibuok nasod sa natad sa lokal nga pangagamhanan. Dula na sa 41 ka tuig ang iyang pagpanerbisyo isip social worker o dulaan sa 30 ka tuig diha sa Talisay City Social Welfare and Development Office. Giangkon ni Solana nga sa batan-on pa lang nisud siya sa pagka-social worker aron makabisita sa bisan asa nga lugar. Hangtod nga ang pagpanerbisyo nahimo na niya nga passion o commitment. Gani gilagway siyang hands-on kaayo diha sa pagpakiglambigit sa mga nanginahanglan. May mga contest. So mo to nga murag nako yung passion nga. Ganahan mo kong trabaho nga kanang murag kanang working with people. I spend time with my family. Nga at the same time serving po ko sa church. So ako lang ginagimanage akong time na nga makuan ra gyud, makater ra gyud. Ma'am Beth is our inspiration on how a social worker should do to their clients. Iyang giangkon nga dunaw say panahon nga nahugno siya, ilabi na ning panahon sa pandemya, human ang iyang bana ug inahan nagsunod nga namatay. Apan imbis nga muundang sa panerbisyo, gitanaw pa niyang pribilehiyo nga makaalagad sa mas daghang nanginahanglan. Katugbang ang gobyerno. Kana si Ma'am Bebet, kana iyang award is long overdue. We know that she is very capable. She's full of integrity. And that's why nalipay na lang mi nagyataga na siya dungog karon sa national. Una kining national award nga nadawat ni Solana. Apan pipila kay gayon na usab siya nga napasidunggan sa provincial o regional level. Not so much nga na depressed. Although niagi ka na nga stage. But you have to cope up because you have your profession, and to be social worker is not just a mere profession, but also at the same time a vocation, because you are really privileged nga mutabang. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.